哎呦我的妈！ Matay ning anak nako. Murag girly jud. Gopo. Oh, ani oy. No. Pero dili jud ni tinuod. Nahuna ra jud ni nako. Lalaki jud ni. Ay, sakto. Nai-hire sa army. Ako ni pasulod akong anak para malalaki jud ni. Harap sa likod. Harap. Uy! Nak! Sakto, nai-hiring ang army ba? I-apply ti ka nak? Ay, si Papoy, modlock ko. Ay, sige, kadlok! Lalaki ka! Ah, basta! Mag-training ka! Ako'y masunod dire! No. Ayong adlaw, sir. Lapod na eh. Sa may ato. Naalagi mi dire, sir, kay ako ni pasulod ning akong anak ba sa army kay para malalaki jud ni. Ay, si Papa ba? Maitong gani. Mawala na siya. Ako'y bahala na yun mo. Lalaki lagi na. 12 seconds later. Sige, posisyon. Hiling yan ang posisyon. Runga. Dili nga na, pundamay pud ni. Yani ba? Lalaki. Maghukas tuloy para makita ni mong silawas sa lalaki. Yani ba? Dili pangingana. Yani. No. Na. Ay, kumat ka niya. Sige, exercise. Ginagawa mo. Ay, kaindot. Duulog ko ni. Kaya nga nidulbang ka. Dito ra ka, pag-exercise dito para monta. No. Sir, 150. Magkaroon dra. 50, sir. Tabang mo, punda.